Nay nangutanan nako, Father, wala nagtakdo akong pangalan sa baptismal o sa birth certificate. Unsa may akong buhaton? A birth certificate mao na siya ang official nga legal nga record nga giila sa gobyerno. Busa kasagaran mao gyud ni ang sundon sa mga legal matters, no? So ang baptismal certificate usa-usab ni siya ka importante nga dokumento sa simbahan kay nagpakita ni nga ikaw nabunyagan o ikaduha ikaw miyembro sa simbahang Katoliko. Now, kung adunay dili pagtakdo o dili nagtugma imong pangalan sa duha ka dokumento, angay ni klaruhon aron malikayan ang problema in the future. Labi na kung magpakasal na ka o mo-avail na ka sa uban pa nga mga sakramento. Sa kadaghanan sa mga kaso, no, especially diya sa akong kasinatian isip kura paruko, ang simbahan mosunod sa pangalan nga naa sa birth certificate kay mao man ni ang legal nga basihan. Busa mahimo ka nga moadto sa parokya diin ka nabunyagan o mangayo og correction sa annotation sa baptismal record para ipakita nga ang pareho ra nga tao bisan lahi gamay ang spelling o kanang porma sa pangalan. Usahay simple ra ni nga proseso basta naa kay mga supporting mga document sama sa birth certificate o valid ID, no? So kung dako gyud ang kalainan, mahimo usab nga mangayo og tabang sa parish office o sa diocesan chancery aron matabangan ka sa proseso. Ang importante ini mao nga ang imong mga record sa simbahan o sa gobyerno magka-match, magkasinabtanay o magtakdo, no? Sa ingon wala na kay kalibugan kung moabot ang panahon nga kinahanglan nimo kini siya gamiton alang sa sakramento o sa uban pang mga opisyal nga mga butang.